ug food trip lang mga hisgutan, matik ato na padagatan. Pildi na pud ang bahaw ron ba. Samot nagpinaingani nga diskarte ba. Kanang pinaatik ug bugwal, pinakilaw. Aw matik mag-abot sa finish line. Aw di pud palupi kay ato man na pinasugbaan diha. Aw paigoy. Samot na garin nato agian sa pinakalisod nga lagusan. Aw unsa bay lisod mag-abot gapon tas finish line tanan. Da kajig bahaw. Aw so what's up mga dol, maayong adlaw kanatong tanan. Padagat ta pud ta kay gigutom na pud inyong amigo. So una na natong stepping diha ato kabo natong kaldero ug nabay sod. Aw matik planado. Unya ato nang andamo nang katukita kusog ang suka diha. Kanang pinakahang baka mangilaw man taron. Aw matik kaubo gapon ang mungpong ani nga baligwan port. Unya ato mo nagbaw na balig duha ka pako. Aw di pud basta-basta ay kay kani atong trip takas-takas ra ni. Unya matik transition na tadi nya ta badaghan kaglangay pa. Ari tagis lisod nga daan kay ngita man adventure lagi. Aw ako din gida akong duha ka pako mangkon mga dol. Mga gagmay ra ni pero yaya isang bahaw ani nila. Unya kani din dapita ari miagis katunggan. Kay manguha mi talaba og salpo diri dapita. Pur bida lagi ning dana mga idol mura mo ka nang mandirigma ani. Daoton para tuhod basta kay tagam kay arthritis lagi. Pero time sa usa na makalimtan shout out ko ni Neil Cagadas, Leandro Escala, Matt Johnson Rosales o ni John Louis Guson. Maog yun na sila pinakabagtik nga mga iski. Mga basketballero pag yun. Og sa ako mga kabati Suji Fuentes o Rigor Mortis. Mao ni mga bagtik sa amin sa review center. Labon ni si Waco Rabi og si John Benzel Briones. Unya transition ta mga dol manguha sa tagsalpo direkto na nato Italy sunod video nato sa pagkuha og salpo og tagimti mga dol. Mura ka piki kayo taron mga dol kay wa akong tig video ba. Automatic transition na tayo unsa ba to langan-langanan. Diha ta plaster na kanang landong. Aw kana kay gwapog spot dool suba ba. Aw kana diha ato sa pambutang na ato mga super item diha. Aw kay nalangan naman gyud ta kaning sangas mayapi ato himong sugangan. Aw gamit gapon to pagka Cub Scout sa una ani. Atong buhaton diha magdungag sa taraan kay lisod kay mapingis taron. Gagmay ra bagkaon buo atong kauban. Dayon sunod atong buhaton ato nang hiwaon atong lamas. Kay ato pa man marinito atong pako diha. Ato ra na isugba mga dol. Kay murag daghan jud ato nakalimtan nga super item kuno lakawa ba. Paita lagi takas-takas ba. Makaadi kung giningani nga trip mga dol. So wadji po ni ninjo. Aw kani din hidapita murag luto ra tong kanon pero time sa nakalimtan haw tagimtim. Kani ka tagimtim mga dol gikan si Rose Big Shop ni. Aw di gyud di kalimot kay sa silupin pa lamang daan no. Unya sunod atong buhaton ato i-plaster na mga pako ato diha. Kay murag hapon naman gyud. Unya mahitabuan na itaw na wa na murag padung sunog na gyud na. Unya samtang naghuwat ko ng luto kalinga sa tiltil sa tong tagimtim diha. Automatic dagko kay unod ba. Aw kani kay murag dul-dul ang finish line. Aw ngadto ta kaon sa duol sa dagat. Kay aron chuy kayo ba duol kayo nang ginahinaw ba. Ayos po yung dagat diri sa Muadol linaw po kayong panahon ba. Aw naa diri ta plaster ba. Nasa namahan diri sa Muadol. Kasagaran makuha na kanang bugaong ba. Dayon pina-transition aw diri lang laay. Aw hayahay kay pisto ining migo diri. Aw ato na suka nato pinalit nga mungpong ni Tianggi. Unya kana diha dol man kita og salpo diri sa mua. Lami kay na para namo pero ambot lang maka ninyo. Aw sawa na daghang istorya pakita natong build debe. Aw diha arang laay matik full item na diha. Di pud palupik ang bahaw eh. Kang ilo sa suka nga daghang sili. Sampuli daw milbig unsa pagbirada. Automatic pinakop din yung mungpong. Unya pinatungtong ginas bahaw na. Di apay tagimtim ngikan sa Rose Big Shop ay. Grabe katambok. Unya pinasawsaw ginas hang kayo nga sili. Unya ato po na pulo-apan ni sinugbang manok. Matik pinasawsaw ginas hang pud kayo nga sauce. Unya pinatungtong ginas kanuna. Aw di po palupig atong salpoy ato po na isawsaw sa pinahang kano nga suka. Pinahakop pinakit cute sa gamay ay. Derang tunay aw yummy.